RMN Production Center. Mudalit kaninyo Nining Sugilanon. Inom na anak. Ili. Tulog. Wala di. Imong nanay. Laylay sa usa ka mapinanggaong inahan. Katut yenda. Bakal papay. Ili tulog anay. Bisa kung sa'y mahita po, dili kabiyaan ni nanay, anak. Pasakitan ko ng umira. Mauni angay ninyo. Dugo. Dugo. Anak ko, dili ka biyaan ni nanay. Laylay. Nabati ko sa ang Laylay. Hain ka lumagi ka na. Ayaw! Ayaw! Ang Laylay ni Mila. Ang laylay sa sakinahan, makapahinanok sa iyang anak. Apan kung may bawati kang laylay sa tungang gabi, mahinanok ka kaha. Ang laylay ni Mila, tagsulat Marites Parba Albores, Direktor June Caraca Pujanes, Spener Joel Bense, Recording Editor Randy Tayad, Soundman Aldwin Nakurda, dalit sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. O karon sa sumpay ni Bagutang Sugilanon, ang laylay ni Mila. Murag giuhaw man ko. Magkanayon ba og makainom og tubig diha sa sud sa inyo? Ha? Padayon na ko Mila. Kung ano'y usting. Ayaw ko pinga. Kadili ko nimo padayon og paimnon og tubig. Ngano? Nadlo ka ba dayon ako? Ha? Mila? Kung ano'y... huwatan ko din hiha. Kuhaan ng tikag tubig, noy. Unsa? Uri. Pahuwaton ko nimo sa gawas. Ingon ang gud si nanay. Nga dili ko magpadayon og bisan kinsa dinhi sa amo. Labi pagid ko nung gabi na. Bis ay! Bangag sa ilong. Uy, di ko si bisan kinsa na Mila. Sino yung usting man ko ni mo, day? Mahiubos masagta ni mo, ana. Pasensya na, noy, ha. Ala, sige. Nakasabot ko. Ay napaghagog ko ang tubig. At tuloy ko sa mansyon mo inom, sige. Sige, noy. O niya, di ko ni mo pugnan.
Di na lang, Noy, kay gabi na. Nahala, sige. Adto rin ko. Daghang salamat sa imong paghatod, Noy, ha? Way sa pa yan. Sige, adto na yun ko. Sige, Noy. Manira na ko. Oh. Kainahak. Biis ay yung dako. Bangag sa ilong. Dahil sabing anak ni Mirna na. Ni-WhatsApp kayo niya. Di yun madali-dali. Pero mas gwapa ning anak ni Mirna. Batanon pa. Pero, hulma na kayong lawas. Sakto na kayo sa barog. Kamayar ba kayong hawak? Kalami yung kumuton. Nagahimaya ko. Hey, anto ko ni ipahungaws kasagbutan, bi. Ay, kalain man kabuhi na akong ka-imagine sa anak ni Mirna. Baya. Wala. Hinog na ba kayong tanawon, good? Ay, may na kayong pupuon. Lamig sa bataan, ha? Sus! Dai, patol ka lang na ako, ay. Di ka yun magmahay. Magkapila man pila ang gintang sa tong edad. Pero, kining ako, dai, di yun ay mapilos, Junior. Junior, ayaw pilo-pilo, ha? Suyan pa, suyan pa. Naunsa biyaning huna-huna na ko, uy. Kalayo, mag-iluparan ini. Balik ko hunahunang Mirna, uy. Adto lang ko mag-imagine sa inahan. Ninay, ngano man ko nimo pukawag sa'yo? Tanawa, malit na ko hapit. Layo pa biya ko laktan. Ay, pastila ni siya na hibaw. Gina siyang daghan kay kog buhaton buntag sa'yo. Nanad ba sabgug kong mo bangon ra kag imo? Ah, Ay, wabi ate kasugo ang magbuntagay kag hilak, ha? Para kamunggay ras ngipon, imo nang hilak-hilakan. Mauna na. Pagdali na diha. adto na ko. Mudagan na lang ko. Babay, Nay. Ay, paamin na ko, Nay. Pagamping. Oh, Nay. Oo, paghinay, oy, madagma ka! Ay, pastilan, kinig yung bata. Nag-ibog-ibog na pero langi paghihapon kaayo. May gani kay mibalik ko din sa payag kay may gikuha ko kay kunwa pa. Sus! Dili na yung unta maka-eskwela itong bata. Nung una ko makadiyot. Kay gihangak na ko og maayo sa pagdinagan. Kipaningot lagi ko maayo. Pero layo pa kaayo ang aming eskwelahan. Maliit na gid ko ini ron. O nahigayon nga, niliit ko. Pabarugon gid ko ini ni Ma'am Lydia. Dili mahimong mahunong ko og dugay. Ay, malakaw na lang ko. Pero, paspasan lang nako. Aron dali ko maabot. Dili lang ko mudagan kay hangak na kaayo. Nintag makaabot pa ko sa flag ceremony. Bisan sa dahil na lang untang pagkahuman. Aron magdali-dali kog apil sa linya sa akong mga classmates. Ay, dapli namang good ko. Oh, ang sakyanan man nila ni Senyora. May hunong sa akong tungod. Mila! Oh, Senyorito? Sakay! Ha? Ayaw na, Senyorito. Maglakaw na ko. 5 minutos na lang, huwag maliit ka na. Layo pa yung naglakton. Saka lang diri kay Idra, pratika. Ayaw na lang, Senyorito. Balibaran ko ni mo. Oh. Wala, gablihan niya putan sa sakyanan. Ay, bahala na. Salamat, Senyorito. Don't mention it.
Largan na yung Usting kay maliit na si Mila. Ah, sorry kagabi ha. Ha? Ikatawan ti ka. Dili ko kadto ang ngayong buhat ng good. Masilo ako. Okay ra na ni Rito. Wa ka masuko na ako? Hmm? Hala, iyang gihikap ang akong paa. Recorded by X Thunder Gaming. Okay ra ni Rito. Good. Nahadlo ka na ako? Ha? Kay? Kaya sige mag-atras, good. Napasok na ka diya sa pultahan, oh. Sibog balik diristo nga. Okay ra ko diri ni Rito. Dili ka ganahan mo tapad na ako. Hagoy, bugoy yun yung bataan, ha? Kahibaw yun. Pinapaganiidan kahibaw na. Bugoy, may pagkatudlo na ko. Uyan na Camila. Ha? Ay, wa pa niyo Rito, oy. Dili man masugot si nanay kay bata pa ko. Ang bata, karang napay gata sa baba. Kapi naman imong imong, dili ba? Baya, baya. Oo, Then- ni Rito. May mo ka na manguyab. Dili pa man lagi masugot si nanay. Dili man sa sinanay ni mo ang akong panguyaban. Anong siya may musugot? Ha? Oh, uwan na kinay mong naong mo. Lamian mong hagkan, oy. Oh, oh. Hagoy. Eh, pagsigdo ko. Tubagan ako. Sige ka. Dili ka mo tubag. Isipon ako nga kita na. Unsa? Iyan na pas, iskulahan nyo rito. Yan na pas, iskulahan na nila. Sige niyo Rito. Salamat. Adkan ako. Nagdali-dali og kanaog. Kita kasi ang naong, oy. Puwa kayo. Asyang buguya rin mo dong. Unsa oy? Aw, nyo rito di ay. Buguya ni mo, oy. Mimbro ka mas biis ay. Bangag sa ilong. Kuha ba kaabot mo rag mauyab na kita ni mo tingalis na Mila. Wa ko magdahom. Kaya nagkagusto ba na ka itong bataa? Ay, ginoon. Wapo masig yung bataa. O niya, sakto kayo sa barog. Kung magsinina lang tarong, namaan sa yun nga. Anak kong dato kay, himos man, himos. Maan pero dili dato. Oo. Dili kay katabang naman ninyo ang iyang irahan taon. Kaya ka ng bataa, ang imo masangapuhan ang nagastuan na. May mihatag sa iyang panginahanglan sa eskwelahan. Pobre kayo, no? Pobre yun. Pobre yun sab. Pero ako pa. O magani nga. Nagkagusto ka. Ako? Nagkagusto? Oh, usap na inyo rito. Aya, kadungog baya ko ha. Nga imong gipanguyaban. Piliban ako ni mo. Kipaw yung kada. Gipanguyaban ako, no eh. Kay ba ako nakagusto siya nako? Klaro kay siyang lihok, oy. Lalaki good ko. Og nakailaki ko sa lihok sa mga babae nga makagusto nako. Kidaghan kayo na sila sa among eskwelahan. Mga babae nga magsigig pakyut nako. Aw, gwapo masagyog ka dong. Gwapo masagyog ka. Unsa na eh? Nyo rito dahil nyo rito. Gwapo ka ba? Gwapo ka. Aw, kay ba ako? Mauman gani nga daghan na nagsigukod nako. Ug usa na ana si Mila. Dili kay ang ako rang kagwapo ang giapasan ani eh. Kung dili, lakit na ang among kadato. Uy, di sab tingali do. Aw, nyo rito, oy. Di sab tingali. Kabuutan na ng bata, Huwag ba una-una nga maunay iyang giapas ni mo? Believe me, Noy.
Nag-apas siya, dili lang sa akong kagwapo. Kung dili, lakip sa mong kwarta. Bot ipasabot nyo rito. Nga dili tinuod nga nakigusto ka niya. Ako, makagusto niya. No way! Mura siya akong lapalapa ikumpara sa mga dato ng mga girls na nakagusto sa nako sa among eskwelahan, noy. There's no way na makagusto ko sa sama ni Mila noy Usting. Igo ra na ako siyang tilawan, parihas sa uban. Nakagusto siya. Murag dili ko makatuo. Parehas na iming duha. Unsaon na lang kung namuyab sig balik na ako. Unsaon pa ka na ako pagbalibad, no? Oh, panguyab na tong iyang gibuhat kanina. Murag panguyab na tingali to, uy. Kung muusab siya og pagpanguyab nako, bahala na. Sugton gyud nako si Stanley. Recorded by X Thunder Gaming. Kay kalaan dapiton ko mo sa pagpaminaw sa uban pang masumpay ning pag-utang sugilanon. Ang laylay ni Mila. Tagsuwat Marites Parba Albores, ubos sa direksyon ni John Caracapohanes, Spener Joel Bense. Recording editor Randy Tayad, soundman Aldwin Nacurna. Dalit sa RMN Drama. Tulaga